Si Dr. Jose Rizal, gikan sa iyang pagkatao hangtod siyang pagkamatay, nagpabilin siyang Katoliko. Si Dr. Jose Rizal, gipanganak o gibunyagang Katoliko, gibunyagan siya ni atong June 22, 1861 by Reverend Father Rufino Collantes. Unya ang iya pagyung ninong kay si Reverend Father Pedro Casafias. Unya ang iyang ginikanan, gipanganlan siya og Jose Mercado Rizal. Para ang tinuod niya pangalan kay Jose Mercado Rizal y Alonso Rialonda. So mo nang iyang complete name. So, buot pasabot, gipanganak si Dr. Jose Rizal nga naghupot sa pagtuong Katolika. Unya nag-eskwela siya sa Katolikong eskwelahan. Nagtubo siyang Katoliko. Unya mo nang niingon siya, "I owe much to this religion, the Catholic religion, almost everything that I am." So tungod ni ining maong gitawag og gihuptan, ang doktrinang Katolika nga iyahang naangkon sa iyang pagkabata, sa iyang pag-eskwela, hangtod sa katapusan sa pitik niyang kinabuhi, ingon pa niya, gusto niya nga maghupot aning pagtuo ha, bisan pa hangtod sa iyang gitawag og kamatayon. Ang gisupakan lang ni Dr. Jose Rizal, ang panggamahan ng gobyerno, walay labot ang pagtuo. Videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato nga matagaan og igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.